Sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, gihatagan gayon nato og bili ang adlaw sa atong pagkatao. We always give value on our birthdays. Sama pananglit kaganiha, si Oliver nagpamisa alang sa pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi kay birthday man niya. Kamuusab sa inyong mga adlaw na tawhan, inyo gayon ipasalamat ang gasa sa kinabuhi kay gihatagan kita sa Dios niining ilabi na sa adlaw sa atong pagkatao. Daghantang paagi nga magsaulog sa atong mga birthdays, magsaulog sa atong adlaw na tawhan. Ang uban maghikay, ang uban magpamisa, ang uban moadto sa laing dapit aron magsaulog sa ilang birthdays. We give values to our birthdays in our life. Apan unsa man ang kamahinungdanon sa pagsaulog sa adlaw na tawhan, mga igsuon? Tulo ka importanteng butang nga ato ngayon pamalandungan, mga igsuon. Una, ang pagsaulog sa adlaw na tawhan mao ang atong paghandom sa gasa sa kinabuhi nga gihatag sa Dios. When we celebrate our birthdays, we offer our thanksgiving to the Lord for the gift of life. Dinhi sa itong ebanghelyo karon, tataw kaayo ang buhat sa Dios diha sa sugilanon sa kaluwasan. Nga diha sa kinabuhi ni Isabel o ni si Zacarias, nga diha sa ilang kapangidaron, bisan tigulang na sila, ang Dios nag-uban kanila. Ang Dios naghatag kanila sa ilang gipangayo nga mga anak si Isabel. Tuod man, gihatag kini sa Dios. Pinaagi sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto kang Zacarias nga ang iyang asawa nga si Isabel magmabdos bisan pa man tigulang na siya. Mao nang sa dihang si Maria maigsoon miduaw dito sa Judea, miduaw kang Isabel, ang bata nga naa sulod sa tiyan ni Isabel miulpot sa dakong kalipay. Because John knew that the one nga naa diha sa taguangka ni Maria nga mao ang Mesiyas. Our sense of thanking the Lord for the gift of life is not only to remember the date of our birth, but also it is our way of remembering God's ways in being the author of life. Nga sa matag higayon nga kita mo mata, gihatagan kita kahigayunan sa pagkinabuhi nining kalibutana. Munang angayan lamang maigsuon nga magpasalamat kita sa Dios sa gasa sa kinabuhi. Ikaduha, maigsuon, God has His own ways diha sa atong kinabuhi. Each one of us experience the love of God in various ways. Atong masinati ang gugma sa Dios mismo gikan pa sa atong pagkahimugso hangtod karon in varied and different ways. Espesyal ang uban in one way or another, anaa gayud ang kasinatian sa gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Si Zacarias sa pagkahibalo niya nga mamabdos ang iyang asawa nga si Isabel, wala dayon siya mituo. Wala dayon siya mututuod man na amang si Zacarias nga hangtod sa pagkahimugso sa maong bata, nabalik ang iyang pagstorya. Nabalik ang iyang gift of speech, tuod man nakasulti pagbalik si Zacarias. Mahigsuon diha sa atong kinabuhi usab, ang atong Dios nagdagayday, ang atong Dios mipadayag sa iyang grasya nganhi kanato. Walay imposible gayud diha sa Dios kung kita musalig og mutuo gayud sa gahom sa Dios sa atong kinabuhi. In the old age of Elizabeth, she was able to conceive and bear a child
and she named him John. Nadiha sa pagkakatigulang ni Isabel, nanganak siya og iya kining ginganlan og Juan. Mao nang maigsuon ang atong pagkahimugso nining kalibutana, aduna gayoy padulngan, aduna gayoy hinungdan, aduna gayoy purpose, aduna gayoy misyon nga gisanongan hikanato. Mutuo ta sa dili maigsuon matag usa kanato gitugahan na o gitugahan sa dakong misyon sa Dios. Si Juan nga magbubunyag nahiuna kang Kristo kay ngano man tungod sa dakong misyon o papel sa kaluwasan. Siya ang nag-andam sa katawan sa Israel aron dawaton nila ang matuod nga propeta, ang atong Mesiyas nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Si Juan nga magbubunyag nagsangyaw mahitungod sa kapasayloan sa masala. Nagbunyag kanila sa tubig aron malimpyo sila ug maandam ang ilang kinabuhi sa pagdawat sa Mesiyas. Kita kaha maigsuon, if we ask ourselves, unsa kahay tawag sa Dios nga hikanato? Unsa kahay misyon nga gitagana nga hikanato? Unsa kahay ikapaambit nato sa buhat sa misyon ni Kristo? Diha sa atong kasing-kasing, we know what is the answer. Sayod ta kung unsay tubag ni ini, kay matag usa kanato, then lain ang tawag sa Dios. Mo nang maigsuon, ang ayan lamang nga magpadayon kita sa pakigbisog, magpadayon kita sa pagbuhat sa atong bahin, nga sama ni San Juan, siya mihimo siyang dakong tahas sa kaluwasan. In one way or another, we also partake in the mission of Christ, bearing in mind our identity as children of God. Kita binunyagan, kita gitugahan sa dakong misyon sa pag-alagad sa Dios aron sa pagsinati sa gingharian dinhi sa yuta. Mo nang maigsuon sa atong pagpadayon ining santos nga misa, nining kasaulugan sa solemnidad ni San Juan nga magbubunyag, hinumduman ta ang gasa nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Gawas sa gasa sa kinabuhi, atong tan-awon pagbalik ang atong tahas o misyon sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Na bisan tuod lumalabay kita, apan gipiyalan kita sa Dios nga unta mahimo kitang instrumento nga ang gingharian sa Dios mao gayoy maghari sa matag usa kanato. Hinaot paunta. Amen.